Okay, na po tay tubagon karon no nga pamahayag sa miyembro sa Iglesia ni Cristo. Kay iyang gitubag tong video nako tubag pod sa iya. Ato na pong tubagon ni iyang pamahayag no. Pasensya lang niya kini nga tong video kay wala kayo tay saktong lighting mao na medyo dili klaro ang atong naong. Okay. Sige lang, importante nga madungog ninyo ang atong tubag aning Iglesia ni Cristo ato sa siyang paminahon. Guys, tanawa pa gud ninyo. Kini nga maong libro, kining pahayaga. Pahayag ni sa usa ka pari simbahan Katoliko nga si Enrique Dimon. Kay kining libro ha, iya maning sinulat siyang inyong pakinggan. Tanawa pa gud ninyo. Basahan ninyo sa inyong screen, no? Gingon din ang Iglesia Katolika ay apostolika. Tagdan ninyo ha. Ang Iglesia kuno Katolika ay apostolika. Unsay explanation nila? Unsay ilang pagpasabot, paliwanag. Dahil sa ang turo niya, ang aral at turo niya ay ang aral at turo ng mga apostol. So, sila rin gihapon mo yung nagpahayag ani, sila may nag-explain ani, wala, dili kita may ga-explain ani. Igo lang natong gibasa. Nangoka na lang ta. Ngano daw gitawag siya apostolika ang Iglesia Katolika? Tungod lagi kuno kay ang turo kuno niya, ang aral at turo niya ay ang aral at turo ng mga apostol. Tanaw ninyo ha? Tinuod ba ni? Ha? Kining gisulti sa pare. Tinuod ba ni? Unsay atong madungog na usab sa usa ka depensor Katoliko sa iya mismong pag-angkon, ha? Tinuod ba ka nga ang pagtulunan og aral sa simbahang Katoliko ay turo at aral ng mga apostol? Paminaw na to ang usa ka depensor Katoliko sa iya mismong video content nga gitubag niya ang atoang video. Kung tinuod pa kuno na naanay kanang kaubanan niya pasabot mga apostol na ay apostol nga nagtuo o nagtawag nga si Pedro visible head o Pope. Mo na iyang pangutana. Unang punto sa atong pagtubagana, wala man gatudlo ang Katoliko nga na ay apostol naglitok o word for word yun nga si Pedro visible head. Labaw na tong iya pong giingon nga kinsa man kunong kaubanan ni Pedro o kinsa man kunong apostolisa nga nagtawag niya ni Pedro o Pope. Mga igsuon, wala man gatudlo ang Katoliko na nga mabasa na litra por litra. Wala gyud ga tudlo ang Katoliko nga mabasa na litra por litra. No? Kay kana lang word nga Pope na gama na imbento na nga terminology. Kay balo man sila na nas mga ikaunom nga siglo o ikalima ba o niya magtudlo de ang Katoliko nga mabasa na panahon sa mga apostol nga kana nga word o termino na imbento na o mitungha na awahin naman na gigamit. Nadungog ninyo ang pahayag nining atong higala nga depensor Katoliko. Ang pahayag sa ilang mismong libro nga ang Iglesia Katolika daw itawag og apostolika kay ang tudlo kuno panudlo pagtulunan kuno sa mga apostol mo gitudlo sa mga apostoles. Aral at turo ay aral at turo ng mga apostol, no? Sumala sa Tagalog nga pagkahubad. So sumala usab ni ining safety na kanang ilang pagtulunan kung atong gamiton ang pahayag mismo sa pare, atong gamitong sukdanan. Lahi pod ang pahayag sa usa ka depensor Katoliko. Unsa yang gingon? Ay unsa daw? Ulahin na daw. Ulahin na kuno. Kay kana lang word nga Pope na gama na imbento na nga terminology. Kay balo man sila na nas mga ikaunom nga siglo nga kana nga word o termino na imbento na o mitungha na awahin naman na. Wala kuno nagpanudlo ang simbahang Katoliko nga mabasa kuno sa Biblia nga si Pedro gitawag og unang papa. Wala kuno na pati na ang pagka visible head ni Pedro. Ulahin na kuno na ay giimbento lagi kuno.
Okay, atong tubagon. So nakuha ninyo ang iyang pamahayag, no? Ang iyang taktika, gigamit niya tong pahayag sa pari nga ang Iglesia Katolika gitawag siya apostolik kay ang iyang mga pagtulunan nakabase sa gitudlo sa mga apostol. Then iyan ang gisungag atong akong tubag niya yatong iyang video pod nga kanang pagtawag og Pope o visible head ni Pedro. Niingon ko nga wala pa na malitok panahon sa mga apostol. Kana pong Pope, wala pa yun na malitok panahon sa mga apostol kay in English man na. Dili man in English ang lingwahe panahon sa mga apostol. Pero dili na sabton nga dili na apostolik ang Iglesia Katolika tungod kay naa siya mga bag-ong terminologies nga wala pa litoka panahon sa mga apostol. Ngano man kay ang matuod nga iglesia naa may authority sa pagdili og pagtugot. Mateo 18:18. Klaro kay ng authority sa iglesia. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Kinsa may giingnan ana mga apostol. Unya kung mabakanti ang ilang katungdanan, kinsa may makapanunod ana mga sumusunod nila nga maunang mga obispo base sa history kama ni Obispo Ignacio nga disipulo ni Apostol Juan, Katoliko na. Obispo Policarpo nga disipulo gihapon ni Apostol Juan, Katoliko gihapon nga obispo. Naa nila ang authority sa pagdili og pagtugot sa ato pa kung magama-gama silag mga terminology, aprobado na sa langit. Sa ato pa dili lang kay apostolika, Kristologika nga naman kay si Kristo gahatag og authority sa iyang iglesia nga mao nang mahimong valid ang buot-buot sa iglesia. So dili lang kay apostolika na, Kristologika but pasabot tungod sa authority nga gihatag ni Kristo sa iglesia mahimong valid na sa langit. Susubra pa sa apostolika, di ba? Kanang paghingalan sa katungdanan ni Pedro og visible head og pope, Kristologika na nga naman nganong valid na tungod sa authority sa iglesia. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Unsa may example sa gidili o gitugot sa mga obispo nga wala pa mahimo sa mga apostol nga masabot gihapon natong apostolik tungod sa authority. Kanang pag-decide pila kabasahon ang New Testament, kanus man na nahitabo o kinsa may nagbuot-buot ana mga obispo, Council of Rome 382 nya nituo pod mog apil. Kinsa may gabuot ana mga apostol dili oy kay sa panahon sa mga apostol sa ilang konsilyo sa Jerusalem wala pa sila ga-decide pila ka libro ang New Testament. Kana pong pagbutang og chapter og verses wala na mahimo sa mga apostol. Kinsa may gahimo ana? Mga obispo na, mga Katoliko nga gipanguluhan sa mga obispo ang gabutang og chapter og verses. Kanang pag-imprint o kanang pagprinta sa Biblia wala man na gisugo sa mga apostol. Kanang i-print gikan sa sinulat, i-print kay wala pa mo printing press sa ilang panahon. Sabton ba nga dili apostolika ng kanang Biblia nato ron nga gi-print na unya gitapad ng New ug Old Testament nga buot-buot ra man na sa mga obispo, dili man na sa mga apostol kay sa ilang panahon wala pa man na nila mahimo, di ba? Apostolic gihapon sobra pa sa apostolic, Kristologic nganong Kristologic tungod sa authority sa simbahan. Kay kung dili tawgon og apostolik kanang buot-buot sa matud nga iglesia, kay wala pa mahimo panahon sa mga apostol. So dili lang Katoliko mo'y matamaan, hasta pod mong mga iglesia ni Kristo ni manalo. Kay kana din inyong mga meeting sa sanggunian. Say kung mag-eleksyon, mag-meeting man mo, then magpili mo kinsay butuhan. Then inyo din ipa-black voting din sa inyong mga sakop. Wala man na panahon sa mga apostol. Di ba? So, maigo mo. Kung basahon yun tanan sa Biblia, ambot pasabot, dili. Dili. Kanang pag-ingon nga apostolik ang Iglesia Katolika, kay ang mga pagtulunan nakabase sa mga panudlo sa mga apostol. Nakabase ba sa panudlo sa mga apostol nga dili tanan mabasa sa Biblia ang tuhuan?
Uy na 2 Tesalonica 2:15. Si Pablo nag-ingon. Ingon si Pablo, barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinaagig wali nga binaba o sulat. So dili lang di ay kay pinaagig sulat, pinaagi pug binaba sa mga magwawali sa iglesia, tuhuan po nag-apil. Dili lang kay ang sulat. So biblical. So kay biblical man din ng apil ng wali bisag wa masuhat. So apostolic gihapon na. Kanang visible head wala na magamit ng terminoha sa mga apostol. Kay in English man na, di man in English ilang pinulungan, dili po pope. Pero bisan pag i-translate na, naggama tag bagong terminologies, kay dili man bawal sa Biblia ang paggama og mga bagong terminologies. Kay kung sayo pa, tawgo na dahil dili apostolic kung magama-gama og mga bagong terminologies na apil pon mo kasayop. Di ba? Kay kanang inyong leader, nganlan ninyong executive minister, wala man na lituka sa mga apostol. Nganlan ninyong anghel nga mananagit, si Felix Manalo, wa man na gilitok sa Biblia, wa man na gilitok sa mga apostol. Nganlan ninyong last messenger, hinganlan ninyong sa pa na inyong itawag ninyo, anghel sa silangan, na mabasa nga anghel sa Biblia, pero dili si Felix Manalo. Di ba? So, matamaan mog apil. Kung sabton nga, kung wingon gilig apostolik, tanang litra kinahanglan nasulti sa mga apostol. Dili oy. Ang bot pasabutan ng apostolik, ang mga pagtulunan nakabase sa gitudlo sa mga apostol. Sama ng pagtudlo nga ang kaminyoon dili bulago na aman sa Biblia. Kanang ang Diyos, kung tanaw na to ang Biblia usa, pero naay mabasa nga ang Amahan Dios, ang Anak Dios, Espiritu Santo gipasabot pod kay naay mabasa nga ang Espiritu Santo creator, ang Dios na may creator, pero dili sila tulo ka Dios. Usara nya gipasabot na sa Mateo 28:19 nga litukon ang ngalan sa Dios kung magbautismo. Magbautismo kamo sa ngalan singular kay usa ra may Dios, pero tulo ka personang gihisgutan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Kana dayong usa ka Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nya hinganlan nag-Trinity. Dili na bawal bisag wala pa na malitok panahon sa mga apostol, kay ang matuod nga iglesia lagi pwede makaimbento, pwede makabuot-buot, basta dili ra pud masupak sa mga pagtulunan. Nya kanang pagtawag og Trinity sa usa ka Dios, dili man na supak. Di man na dautan. Gani kamong mga iglesia ni Kristo na apod mo'y termino nga wala ninyo giingon nga sayop na. Nya dili kay mga apostol may gagamit ana, awahira na nga imbento. Unsa man kanang monotheism. Kanang monotheism nga termino in English na, pero dito na nakabase sa Greek nga mono ug theos, but pasabot pagtuo nga usa ra Dios. Panahon sa mga apostol wala sila gagamit anang in English nga monotheism. Wala sila gagamit ana. Makalitok sila pulong mono sa Greek ug theos, pero bulag na nga word, wala na giusa. Kita karon naa natay mga kanang development of terminologies. Kanang pagtuo nga usa ra Dios gigam-an nagtermino nga gibase ra pud sa Greek, mono ug theos giusa, munag monotheism. Pero ang mga apostol wala pa maghimo ana sa ilang panahon. Kay wala maging mabasa sa Biblia nga nag-ingon ang mga apostol nga kanang usa ka Dios sa tulo ka persona, o kanang usa ka Dios pagtuo nga usa ra Dios nganlan nagmonotheism. Wala apostol gasulti ana, di ba? Pero karon gihinganlan nagmonotheism kanang pagtuo nga usa ra Dios. Sabto na dayon nga dili na apostolik, kay dili mabasa nga gilitok na sa mga apostol ng pulong monotheism. Kanang duha ka pulong giusa. Kay sa Greek na ay mono ug theos, pero separate na nga word. Pero karon na ay word nga giusa na monotheism, pagtuo nga usa ra Dios, pero wala na gigamit panahon sa mga apostol. Kay wala man gyud apostol nag-ingon nga kanang usa ka Dios sa tulo ka kanang usa ka pagtuo nga usa ra Dios. Lahi pud tong usa ka Dios sa tulo ka persona ang
ang terminong gigamit ana Trinity. Nya moingon mo nga bawal na, walay mabasa sa Biblia bawal na. Gani masabot nga aprobado na sa langit tungod sa authority. Ang inyong idili diri yuta idili sa langit, inyong itugot. Pagkadaghang gibuot-buot sa mga obispo nga nituo pon mog apil, di ba? Kana laging paghukom pila ka basahon ang New Testament. Mga obispo may gabuota na. Kanang pag print sa kasulatan, wala pa'y printing press panahon sa mga apostol. Gabuot ana mga leader na sa simbahan, mga obispo. So sabto na dayang dili apostolik na maapil pon mong dili ka apostolik ana, no? Okay. So mao na executive minister, pasugo, magasin, mga bag-o man ang terminology nga wala kilitok panahon sa mga apostol. So sabto na dayon na dili mo apostolik. Dili man gyud mo apostolik kay nagsugod ng inyong simbahan 1914 man. Dili man panahon ni Kristo. Gikopya lang ninyong Biblia para magmukhang totoo. Para parehas sa fake money, pinamukhang totoo. Okay. Pero di na may basihan. Kaya ang matud nga iglesia, gasugod man gyud panahon ni Kristo. Nga matud pa sa San Lucas 1:33, magpadayon. Noon sa mga iglesia nga nagpadayon hangtod karon. Ang matud nga iglesia ni Kristo. Kadtong na-describe sa First Vatican Council, usa, Katolika, Apostolika, Council of Trent, gipadayag na. Dayon, Roman, sa Council of Trent, 1546 din, gi-assemble na First Vatican Council, 1870, One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Valid gihapon na nga council. Ano man? Ang premise, anak, katong Council of Jerusalem. Di ba? Tanang mga council sa matuod nga iglesia approve na sa langit, agi anang authority sa binding and loosing ang inyong idili diri syuta idili sa langit. Kay kung wala nay authority ang mga meeting, mga council sa mga kanang sa iglesia, mga sumusunod sa ato pa, dili day binding ng meeting day sanggunian o kanang mag-meeting ng inyong mga leader sa iglesia, then magpili mo kinsa inyong butuhan, dili day na binding, di ba? So kung mutuo mo nga ang meeting sa matuod nga iglesia naa na siya authority sa binding and loosing, ug unsang iglesia nga nasumpay panahon sa mga apostol, naa niya ang authority kanang pagdili og pagtugot. So kung tanaw nato sa history, kanang mga ministro ni Felix Manalo wala gyud na authority, nga naman dili man na mao ang iglesia nga nasumpay sa mga apostol. Ang nasumpay sa mga apostol nga iglesia kini mang Katoliko, mga obispo. So mao na nga ang konsilyo sa mga Katoliko, ang konsilyo o First Vatican Council valid tong gibutangan og description ang matuod nga iglesia ni Kristo, One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Nya biblical po na Jeremias 31:21 nga butangig mga description ng dalan. Sa manang description, mga timailhan. Nya kinsa man ang dalan diha nga butangan kunog description. Ang dalan sa atong pagtuo si Kristo. Yang iglesia lawas man niya sa tupa butangag mga description ng yang lawas o iglesia. Kinsa man nakatuman ana? Mga obispong Katoliko. Di ba? Permero gitagsa-tagsa pa na, no? Dayon gi-assemble pras ba nang maghimo kag balay nga mag-gather pagkag materialis. Dayon Okay. I-assemble. Nahinumdum ko na ito'y debate nga kanang ilang gisaway ng gi-assemble. Ilang gisaway ng gi-assemble kuno ng descriptions Katoliko. Dili mo angay manaway na, no? Kay walay mabasa sa Biblia nga dautan ng mag-assemble. Kanang mga sakyanan ninyo gipang-assemble po na sa kumpanya, di ba? Unya ang description po dili po dautan ni assemble. Kay biblical po ng pagbutang og description. Nya labaw sa tanan, sa nga tanan, ang authority sa iglesia kinahanglan tahuro na to. Ang inyong idili diri syuta idili sa langit, inyong itugot ug maingon ang iglesia nga
ibawal gyud na hangtod sa hangtod ng abortion. Bawal. Ibawal gyud sa hangtod ng divorce. Ibawal. Oh. Tudlo man sa Katoliko pagka apostolic ka na, Christologic pag yun tungod sa authority. So sa katapusan moingon ko, kanang pag-ingon nga apostolic ang matuod nga iglesia, dili na sabton nga tanang litra kinahanglan gyud kadturang nalitok sa mga apostol nga litra. Dili kay sa ato pa bawal din nang i-translate sa in-English ug Bisaya kay wala man ga Bisaya o ga in-English sa mga apostol. Di ba magkahulog madagkatawanan noon ning pagtubag aning ilang mga isyu. Unya matamaan po silang apil kay naa man po'y mga termino nga ilang gigamit ron nga wala panahon sa mga apostol. Kana lang mogamit sila in-English nga Biblia, nya in-English ditong gigamit sa mga apostol. Dili gigamit na to ron na anay mga chapter of verses. Panahon sa mga apostol wala man. So sabto na nga dili puro apostolika kay naggamit-gamit mo Biblia nga wala gigamit sa mga apostol silang panahon. Kay katong panahon sa mga apostol wala pa sila New Testament compilation ang ilang kutlo-kutloon, Old Testament pa lang. Yeah, kamo mga Iglesia ni Cristo awat mo sa Katoliko nga naa na New Testament. Oh. Ang atong kasulatan. So pamalandong mo na. Wala man ako na gisulat mao nang kibalo ko nga naay nalimtan ako, no? Ang mga nalimtan sa sunod na lang pong mga video na to.